Good morning, sir. Na koy kauban ba dili sila makasal tungod kay wala na nagpakita ang mama sa akong kauban. Kay kailangan daw sa simbahan, ha pamina, kailangan daw sa simbahan ang presence sa mama? Mo na yung question eh. Na koy kauban, matud pa dili kuno sila makasal tungod kay wa nagpakita ang mama. Sa ako ang kauban kay kailangan daw sa simbahan ang presence sa mama. Ilaha nga gipadyaryo o gipanawagan sa radyo siguro, wala man po nagparamdam ang nanay. Unsa may maayo ana sir buhaton para ma-prove nga wala na iyang mama magpakita para makasal na sila. Yawa po ni. Karon ako ka encounter ani nga question. Kung imong tanawon mga kaigsoonan, siguro kung atong isuma total ang iyang question, kinahanglan ba ang presensya sa mama para makasal? At the time dito simbahan, ang akong tubag, mga kaigsunan, dili. Dili magkakinahanglan nga na ay mama. Wala na sa balaod. Kung atong tanawon ng atong family code, may gala, na ay essential requisites o formal requisites. Unsa man ang essential requisites nga kanang naagyod. Una, na ay legal capacity ang magtiayon. 18 years old. Naagyod sila. Must be male and female. Dili po pwede ng kuhan, LGBT. Wapaw na sa atong balaod. O niya, na ay consent. Muna ang essential requisites. Ikaduha nga formal requisites, dapat na ay mukasal. Unya na si authority, pare, mayor, pastor o guban pa. Ikaduha, dapat na ay valid marriage license before kagi kasal. Ikatulo, marriage ceremony o dapat na ay duha ka testigos of legal age. Wala gibutang dito sa balaod sa family code mahigala nga dapat na ang iyang mama. Desisyon na sa lalaki. Basin siguro mama sabuhin. Basin siguro mama's boy nga dili siya maka desisyon kay basig ingon-ingon nga ikaw ba na dawaton ba nimo ning imong asawa nga mahimong kapikas og minahal sa kinabuhi mo tan-aw pa siya sa iyang mama ma ora inong dan mo tan-aw pa siya sa iyang mama nga wala na sa balaod mga kaigsoonan. Kanus aman kinahanglan nga naay intervention sa parent. Kining gitawag nato mahigala nga parents advice o parents consent. Kining parents advice o parents consent, requirement ni mga higala sa pag-apply nimo og marriage license. Hindi man buga makasalwi kung may marriage license. Kung naana kay marriage license, gi-issue sa local civil registrar, bisag wa imong mama o papa, mabitong uban kakawat-kawat na ng uban, mabitong gabasol kay wa giapil ang inahan. Kakawat-kawat na uban ka nang gitawag nilang secret marriage, secret ilang mama mata. Mawag-i-appeal ang ginikanan, nagka-secret-secret na rin do. Pero sa balaod, mga kaigsoonan, dili gina kinahanglan. Kinahanglan lang ang ginikanan sa parental advice o parental consent sa application sa marriage license. Ha? So, dili kinahanglan ang ginikanan nga naaatul sa marriage. Basta at least na iduha lamang katistigos. Ato lang tradisyon ng mga Pilipino. Nga nagay blessing sa ginikanan. Kay kung na blessing sa ginikanan, panalanginan man sab ka. Labi na maswertehan ka sa ginikanan. Panalanginan ka. Napoy uban malas kay pag-apil-apil lagi. Ultimong unsay sulubon sa bride, apil-apilon pa ng mga ugangan. Mag-angilad ba ni oy, o di ba? Or mingon nga, sulubat tong akong kuanday. Among itong tradisyon nga, sulubon gitong gaon, katong nga gaon, gikan pa to sa akong kalulalulahan nga, bukog na. Nya inexpaso ni mo simbahan diyan na nanampong na natanan mga tao kay nanimahaw na kag alkampor. Wala na diya mga kaigsoonan. Muna itong advice sa atis. Klaro na mga kaigsoonan ha. Dili kinahanglan ginikanan during the day of marriage. Puntong legal. Ngayon man ipadala ang inyong mga puntong legal sa atong BBB News and Public Affairs and 104.1 The Rock Radio sa atong YouTube channel. And please don't forget to like, share, follow, and subscribe us sa among mga Facebook page. Nakan kayong salamat.